Tawag-tawag ka, unya mangutang na pod. Unsay utang? Kanyak paninglan. Ingno na tag, man akong bayad. Ay nataan ng style ah. Karaan na ng style ah. Balut! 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 Ita pa na kinabuhi ay. Tay tiglim siyo. Lain ba mo gugaw? Balik niyo gaw na kay pagdapan ta mo. May ikaw balot tarang panahonan. Mur mag totoo na bugong anak utanda. Naara po ng kustumira ay. Usog kayo mangutang. Ang ting bayad. Tago-tago na yun. Balot ay. Psst. Balot. Oh, doon na. Nawag na. Uy balot. Dili ba maminaw ay? Sana po kay Tuyo ani. Ari dili ba ka mo palit ko? Palit sa iyong mata. Wap may kakabayad sa mong giutang. So, hindi ka gusto malinan? Ug di ka gusto malinan? Ala, uli na lang. Mahala rin ka. Sig, paninda. Ug na mo palit. Dili nang paminawon. Diskarte ko link ko dire. Para di ko maduulon. Ako duulon, bili mong minaw. Patay. Duol. Mata po takas ay ron. Ang kalib baga ni lingkod minong kadiha. Sama ka? Dili minong ka maminaw tawgon. Tawag-tawag ka. Unya mangutang na pod. Unsay utang? Kanyak paninglan. Ingno na tag, man akong bayad. Ay nataan ng style ah. Karaan na ng style ah. Manalay og bayad ng utang ngalingon sige pa magpaningil. Pilam na. 30 raw ni busing. Gamay ra gani pero para nako dako na gani busing. Ah, 30? Gamay na ato ng punan. Grabe na ba ka busing? Wala ba ka kabayad unya imo na bang punan? Hindi na maayo mga busing. Abusar naman na. Sige, ana na lang. Ako ng bayran. Utangan na po balik. Ay sa busing. Marakanse man busing. Logi mo ka ni busing. Dili ba ko makaruling sa akong negosyo ani? Pwede sunod lang ka utang busing. Bayad din sa karon. Awa, sa pulos na akong bayad og dili na po ko utang og balik. O sige. Utangon lang sa tika. Pero bayad sa nimo utang. Lagi. Balik ko. Paka na sa tadaan diha bi. Ay, kamatay. Maragkaraan naman ng style la busing. Daghan na kay kung na-encounter na nga style. Kaundaan, ighuman. Maana dayon. Lista lang sa nabusing. Ugma na lang bayad. O dili ka? Dili po kong bayad nimo. Ay, bayad na mo, Gus Brego. Kamong mga klase customer. Mga abusado kay mo. Kalain masuko mo day. Siya may di masok ko, anak. Kamatay ka mo, eh. Oy, musuko ay nabilin. Amin na.